Usa sa programa sa gobyerno ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon for Peace. Kasagat masayra ang masaypan nga dulaot. Apan usa ay kini kapamaagi alang sa transformation sa kinabuhi sa mga kabos. Sama na lang nining usa ka kanhila bandera nga inahan sa upat ka mga anak nga karon usa na ka social welfare assistant ug laing usa ka beneficiary nga nitapos sa kolehiyo nga magna cum laude. Ato silang ila-ilahon pinaagi nining report. Gipamatud-an ni Meli Flor Moralia nga ang kakabos dili babag sa pagkabot sa iyang pangandoy nga mahatagan og kaharuhay ang iyahang pamilya. Labandira siya kaniadto apan na apil sa For Peace nga mauyawi si kausaban sa ilang kinabuhi. Gigamit niya ang cash grant sa gobyerno pinaagi sa DSWD sa pagpaeskwela siya mga anak samtang siya nagtungha usab hangtod nakatapos sa kolehiyo. Ang iyang kasinatian nagamit niya sa serbisyo human na hire isip social welfare assistant o kasamtangan siyang anaa sa lungsod sa Compostela. And then ang ako ang gihimo mo eskwela ko padayon. Kay para mo lang mo kuan gyud ang ato ang makakita gyud og stable nga trabaho. Gipamatud-an ni Meli Flor nga kon gamiton sa tinarong ang tabang sa gamhanan, mahimo day kining instrumento sa pagbangon sa mga tao. Magsalig lang ta sa grant nga gihatag sa gobyerno nato. Dili gyud ingon nga mo sustain og longer. Yes. Kay na may kahumanan ang ato ang program. Samtang si Sotero James Martorillas gikan sa lungsod sa Cordova, bag-o lang nitapos sa kolehiyo, magna cum laude sa usa ka state university. Apan nag-agiuna siya sa sama sa bangag sa Dagom, ayha nakuha ang tamis nga kalampusan. Ang For Peace usab ang naghatag og katumanan sa pangandoy sa iyang pamilya. Akong papa, sir, is ang work yun niya is janitor siya sa TESDA, and then ako ang mama is housewife lang. And then on my elementary level, ang ako yung baon for me is 2 pesos ra yun or 1 peso or usahay, wala yun, sir. And then sa kana nga time is nalingkamot yun may magigsuon nga mo eskwela og tarong para nasad mi fruit of labor. Alang kang Tero, ang kakabos dili babag sa pag-abot niya sa iyang tinguha. Kutob raman sa high school ang iyang 4 Peace allowance apan nangita siya pamaagi nga makapadayon sa university pinaagi sa laing government cash grant. Dream of something makapalambo sa imuhang kaugalingon, makapalambo sa imuhang emotional and mental, and from that way makapalambo na sa imuhang isig katao, especially sa imuhang family. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.